So, kung sundon na to ang pangunahon na sa mga amigo na to, nga mga dili katoliko, yun sa nila pag-identify. Nga kanang Biblia karon nga ilang gibit inspired na. Yun sa nila pag-identify, kung dili simbahang katoliko ha, granting without admitting na dili simbahang katoliko, dili na sa simbahang katoliko ang Biblia. Granting without admitting, okay, kinsa man ang nagdeklara nga kining libruha composed of Old and New Testament, Biblia ni. Actually, gabi na ako gi-post nga kuan, na ako gi-post nga tawag ini nga usa ni, kining reels, daghan ka ayong mga di katolikong halos mag-wild na. Mag-wild na sila sa ilahang kuan, mag-wild na sila sa ilahang tawag ini kasuko. Bisag unsa na lang ang ilahang kuan, bisag unsa na lang ang ilahang gipangyawit. Pero ato anang usa-usahon og tawag ining tubag. Kaya ako ang gipost mo kagabi nangopya ra gani og Biblia, mura na og tawag ini mga correct. Actually, naghimo lang ko og kanang real talking ba akong baga. Ngano man kay tanawa ra gud do. Kita ang tag-iya sa balaang kasulatan. Yes sir. Salamat sir sa update. Kita ang tag-iya sa balaang kasulatan. Unya pagkahuman kita ni noon ang kurhian. Nahulog nga mas hawod pa ang mekaniko kontra sa inventor. So ingon ana nga prinsipyo ba? Kung tinuod ang ilahang interpretation sa nakasulat sa balaang kasulatan, nahulog nga mas hawod pa ang mekaniko kaysa sa inventor. Unya pwede kurian sa mekaniko ang inventor sa makina. Muna dakong tawag ini nga katawanan mga sir og mga ma'am. Pagipunto dito mga sir og mga ma'am nga nainanunglo. Ikaw, kung ano bihay mong naong, dako na kayo mong Hindi ko na mo sunod. Actually, looy ang mga tawhana. Kay daghan ka sila mga puntos nga gipangkot sa Biblia pero dili maoy kana bitong gipunting sa balaang kasulatan sa isyu nga ato ang gitakel. Actually, sa tinuod lang, musugot sila sa dili. Kung walay simbahang katoliko, walay Biblia nga maabot aning kalibutana. Ito Biblia manggod, kung may kong Biblia, scriptures na that composed of Old and New Testament, regardless og asa na gikuha sa simbahang katolika. Basta ang pinaka-importante, siya ang responsable nga nagtanaw, siya ang responsable nga nagpili, siya ang responsable nga nag-define, siya ang responsable nga nag-ila, na kining maong balaang kining maong makasulatan na balaan ni. No, balaan ni. So, kung wala pa yung Espiritu Santo niya, dili siya maka-identify. Oy, kung wala pa yung Holy Spirit, dili siya ka-identify nga unsa ang inspired o dili inspired. Mo lang tani dapat tan-awon sa mga di katoliko ba? Kung wala pa yung Espiritu Santo ang simbahang katolika, kung wala pa ha, anong nakailaman siya nga kining maong Old and New Testament inspired ni? Di ba? Sa kadagang-dagang mga manuscripts nga nakuha ni San Jeronimo mga around 4th century. Gipa-translate ni Papa Damaso I, gipa-translate niya for 30 years, not less than 30 years. Gipa-translate niya. Dili lang kay ito isa ka manuskrito ang ilang nakuha. Dili lang kay 27 ka manuscript ang ilang nakuha sa New Testament. Not less than 1,000 manuscripts ang ilang nakuha. Kung may Espiritu Santo ang simbahang katoliko, but pasabot, dili lang kay 27 books ang ilhon dapat sa mga Kristiyano. Di ba? So, dili lang unta kay kana moy ato ang libro karon. Ang Old Testament daghan po sila mga scriptures. Dili lang kay kanang 39 sa Protestante o kining 46 sa kining Katoliko. O at the same time, sa panahon ni Ginoong Jesucristo, wala na gina-honor sa mga tao, except sa mga Kristiyano ha, wala na gina-honor sa relihiyon kaniadto ng ilang naandan nga Judaismo. Wala gi-honor ang canon sa New Testament, even gani sa Old Testament, wala pa sila mga official canons. Nasa na ginasunod?
katong sa Septuagint version, pero dili gyud ingon nga diha lang gyud kutob. Naa pa sila mga tradisyon nga ilahang gipang tudlo. So kung sundon nato ang pangunahuna sa mga amigo nato nga mga dili Katoliko, yung sa nila pag-identify nga kanang Biblia karon nga ilang gibit inspired na. Yung sa nila pag-identify kung dili simbahan Katoliko ha, granting without admitting na dili simbahan Katoliko ang dili na sa simbahan Katoliko ang Biblia. Granting without admitting. Okay, kinsa man ang nagdeklara nga kining libruha composed of Old and New Testament Biblia ni. Kinsa man. Kasi siyempre, kung gituuhan nila ang Biblia nga inspired written word of God, so therefore, gituuhan po nila ang responsable mga tao ni pailaan na nga kining Biblia inspired written word of God. Pero nganong dili man nila nga tawag anang mahatag. Kay mga higalag mga igsoon, ang rason din ha, mga sir og mga ma'am, ang pinakadakong rason din na is kabalo sila nga musantop mahiadto ang tawag ining information concerning nga ang Iglesia Katolika mao itag-iya sa Biblia. Mao man na. So, kana lang ang punto na ko eh. Kung dili ang simbahang Katoliko, kinsa? Ihatag sa ko ang deklarasyon, ano sa? Og giunsa nila ang process of tawag ining collection and compilation, giunsa pag-process. O kinsa ang mga tawhana ang nag-process. Di ba? Oh, karon, naa na ang Biblia. Nauna po man ang Biblia nila. Gining atong mga amigo nga mga di Katoliko, nauna po man ang Biblia nila. Ano sa araman ni gawas ang Protestantism? Nigawa sila after Martin Luther, 1517. Ano na Biblia? Na nagani printing press ana, mas magulang pag printing press ilaha. Ang printing machine mas magulang pa sa ilaha kay kung ako masayop 1415 kung ako masayop. Nabasa mga 15th century. Kung wala ako masayop ha. Na-imbento ni Johannes Gutenberg ang tawag ining printing machine. Na-imbento niya. Subot pasabot before Martin Luther, before ang mga Protestante nga murag uhong nga tungod sa lipak diha pay pagtunga. Mas magulang pa sa printing press. O karon. Before sa ilaha, asa mo sila kadawat og Biblia? Even Martin Luther. Kabalo ba mo nga naay kaugalingong translation si Martin Luther? Katong the German translation of the Holy Scripture. Nagitanggal niya ang Book of Hebrews, gitanggal niya ang James, and gitanggal po niya ang kanang mga tawag ining even the Revelation gitanggal niya. Ano wa man nas Luther nga mo ilang lolo. Di ba? Nganong wala man nila tawag anang gisunod gyud ang lakang gyud ni Luther. Ngano nag-create man gyud siya nag-ilaha mga kaugalingong mga pundok. Nga dapat unta dito sila magpasakop ang Luther kay ilaha man ng lulo. Ilaha man ng kaapu-apuhan tong baga, anong ilang apuhan ba? Ngano wa man sila mosunod? Unsa may hinungdan? Tungod kay naa sa ilaha pangunahuna og sa ilang kasing-kasing kanang kinaiya nga pagkabahin-bahin. And scripturally speaking, according to scripture, 1 Corinthians chapter 14 verse 33, ang giingon ni San Pablo, ang Dios dili Dios sa pagkabahin-bahin, kung dili Dios sa pagkahiusa. So buti pasabot kanang Dios nila, ang ilang yun ako na pagkabahin-bahin, dili na mo Dios ang gitudlo sa mga apostol sa balaang kasulatan. Di ba? Ana raman na kasimple. Yan ato mga amigo nga mga di Katoliko, ingon dayon nga wa nay kana bitong marason abiminim na dayon. Ikaw daw ang bulo dagong kagnaong wa nakaluoy ba maluoy. Maluoy ta sa ilaha. Nganong makaingon na ko nga tawag ining maluoy ta kay ana ba? Ituo lang sa chismis sa pastoy. Muna naingon ana ang ilahang pangutok. Ito man sa chismis silang pastoy. Ang ilang pangutok ningon ana. Ngano ningon ana may ilang pangutok kay instead of motuo sila sa mga facts, ang ilang gituuhan ang ilahang tawag ining mga pastoy nga hilig kayog chismis pa nga kanang kuan. Chismis pa na. Bisang pagkapila sila mo kuan, chismis lang ilahang
tawag ini nga ginahimo. Chismis na. Instead of mutuo og facts, dito na hinuon mutuo sa yawit sa ilang pastor nga baseless. Tapa ko, agaw sa ning tan-awon ni kining ilahang kwan, kining ilahang tawag ining gipangsulti. Gusto na ko siya usa-usahon ba. Okay, yung pa niya, bali-bali ko, dili gyud ninyo matuis ang Bible. Magisterium, gitudloan mo og bali. Ang magisterium na hinuoy nagtudlog bali? Kung tinuod mo, na di mo motuo sa magisterium, kanang gingon na mo nga teaching office sa simbahang Katolika, ayaw magtuan ng Biblia. Kay ang produkto sa magisterium, o ng libro. Ano yung produkto? Kano man, gipadala sa Ginoong Diyos ang Espiritu Santo, dili man sa libro. Gipadala sa Ginoong Diyos ang Espiritu Santo didto sa gitawag og iyang mga apostol nga mo'y manudlo. Tudloi sila sa tanan nga akong gitudlo ninyo. Wa ningon si Kristo nga pabasaha sila. Bot-bot ni butahana. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.